and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Ayaw paglagyan no. Ikaw di mo sunod ko. Dire. Bugwal na yun, malo. Bugwal na yun. Bugwal. Uy, kalimutan na! Uy! Ay, mo silang gipatay! Mo palit aray sa mga taong hayop ug demonyo. Ug ikaw babay. Kung di ka paggahi ko, di ka unta mahimutang sa kakuyaw ining mga tawana. Bugo ka magugutok oy. Bugo ka sultihan. Nga ayaw pagbuwag na ko. Basta na ning mga tawana. Di! Hala, sige. Isulog nagbalik ng tanang mga sapot. Dali! Sabihin mong gidugayan, ha? Liyok na yun! Sa sunod, ha? Ayaw paghahian ang umo. Tanawan ning naitaboro, no? Nahimo na hinuong kong tinuod nga kriminal tungod ni mo. Di ba ka ba? Di ko tinuod ka daotan. Nabilanggo lang ko sa nga pagpatay nga. Di ako ang naghimo. Mao nga gusto ko mupuga. Kaya di madawat sa kong konsensya nga mabilanggo ko. Ngawa ko sa... Tada. Kuyog na ko. Dadaning ubang mga dadonon. Liyok na yun. Asa naman sab ko ni mo, dada? Basin og may mga pulis sa palibot nga nakadungog sa buto-buto kaganiya. Busta ta na. Mangita ta og laing kapunduhan. Mubiya ta dining dapita. Sige na dayon. Duger bumuliyo kay. Biyaan ta karon din eh. Ug bahala ka og makasugat ka og mga daotan nga mga tao nga mulugos nimo. Unsa man? Liyok dayon. Managlimpyo di bo kulibot sa bahay nyo rita. Kapuya, way sudbol sa puya eh. Salamat, Dario. Og ni ah. Bugaw eh. Dawata kining usa ka libo nga suhol ko nimo. Ay, salamat ini nyo rita ha. Wag tangkapoy ka nida. Tibok usa ka libo ko ni. Ay. Wantaw. Dario, may ipangutana ko nimo. Sama na nyo rita. Tanaw lang. Anang sabot na tayo, wala na in English ha, kay what's the matter, ibawaan ba na ko? Lisod na? Unsay tan-aw nimo nako, Dario? Guwapa ba ko? Og angay ba nga kaibkan og usa ka lalaki? Ha? Oh. Kiat-kiat diyan yun ito eh. Usa na magkikuha na. Uy! Kagwapa rin mo nyo rita. Puti kay kagpanit. Nindot lawas. Nya dato pa yun. Asa kamnang ko nga na. Bidag dato pa sa ko na. Nguyab dyan ko ni mo eh. Pero kay pobre man ko. Di na lang. Agwanta ho na lang ang kagwapa na mo nyo rita. Tagwapahagin mo nyo rita eh. Grabe. Gusto ka, Dario. Ha? Guwapa ko og may kwarta. Apan di lang ko makahatag og anak sa lalaki nga akong gimahal. Huwag mo na gimahayan ko og dako sa langit. Bitaw nyo rita. O maorsap na yung nagkapadiferensya ni mo. Sa in English pa nyo rita, squirrel. Kaya di maghatag anak, squirrel ka. Pero, nyo rita, dili man tanang mga lalaki ang higugbag babae nga maka-discourage sa iyab nga dili kahatag og anak pa. Daghan sa mga nag-uyab diha nga ang mga laki na sayod nga dili ka anak ang babae. Pero gipakas lang lagi be. Malipayan man sila nga nagpuyo. Unyan, naggoplag bata be. Pero lahi si Renan. Kay dili ka niya madawat nga wa may anak. Mao
mao nga nakita siya og lain. Ilom lang nyo rita eh. Mo na pag-aingnon nyo rita nga natimingan ka lang yun og usa ka lalaki nga sama ni Rinan nga dili gyud gusto nga mga sawa o babae nga dili kahatag og liwat. Naam sa yung lalaki nga ingon na og prinsipyo. Kana Rinan. Kuha lang yun, natimingan ka lang yung lalaki nga sama niya. Mo na naka-way ayo diha. Excuse me. Apan biyuda na siya, Dario. Biyuda na siya. Og dako nang kayunan nga magkabalik mi. Pero nyo rita, ang kuyaw na kung magkabalik mo. Kunya, iniglabay sa mga katuigan, makakita na sab siya og lain babae nga iyang hugmaon nga makahatag og liwat. Mabiyaan sa kanasabon niya niya, ana. Dario. Kana, sikli gyud ang imong tiyan o pagkaon. Hindi ka masakit. Manuel, humanon niya nato og kaon. Kitay mo adto sa buhatan sa Major, ha? Mas maayo na kita nalay mo adto. Gusto kong magsusi kung unsa nay kahimtang sa atong anak. Oh, sige. Buhat to kita. Uda na lang ng pagkaon sa imong plato. Kay mo ato dayon tas buhatan ni Medyo. Kaon og daghan, korason. Balik na dayon dito sa ospital, Petra. Kaya musunod na niya ako dito. At timanon ko pa ning negosyo ko. Ay, ulagi sir. Nag-ilis lang kong kadaligod. Nakatulog man sabtos dumrin ng pagpiya na ako. Unya, uwa na ba siya mangutana ni mo bahin siyang asawa? Ay, pastilan gayon sir. Bisan ugluya pa, pero mutabi gayon. Magsigil lagi si pangita ni Junes. Karon, inigbalik ko sa ospital. Sultihan ko na siya. Ngawa na gyud mabalik ang iyang asawa, Petra. Oh, Sir Paulo? Muayo ka, Sir Paulo? Ngingun ana ang buhaton ta? Ambot. Ambot, Petra. Naglabad na kining oko, Petra. Ikada atubang gud nako ni Rinan. Way lain nga pangitaon kung dili ang iyang asawa. Og dili na to masiguro kung kalit ba unya nga mubutho na usab katong Kriste. Og musulti na sab, kawa pa mabalik si Junis. Og mahiubos na hinuon ka na akong anak. Kawa ko magsultis matuod. Og dito na kinimasayon sa uban. Ay, pagkapaita baya gayon na ni hitabuan mo sa magtiayo noy. Og ang labi na laot maugyod si Junes. Kiwa na mahibaw kung naunsa na siya karon sa mga kamot sa mga taong kriminal nga midagit kaniya. Okay. Di na ta matultulan ng atong gibalinan. Kay tago kay ning dapita. Maluoy ka. Iulit na taon ko sa amo. Gusto na kong masayod kung nakita na ba ang patayng lawas sa akong bana. Magkaluluoy siya kung dili siya matarong ang lubong. Siguro lagi to nga nabalik na to sa inyo. Karsada ko to yung namatyan. Hagbay ra tong nakit-an og tao eh. Kato ako mga kauban, ang di gyud makita og tao. Kay lasang ni din eh. Busa karong tataod, balikon ko kato silang duha. Ipaanod ko sa sapa ang mga patay nilang lawas. Aron di kini mabaho. Mas maayo nang maanod sila sa sapa, kay mabangalan og tao ug malubong og tarong. Nahibaw ka pa. Bisang mulimod pa mo. Apa nasayod ko. Nga pa mabalik ang akong asawa. Rinalanan, ayaw lang lagi pada sa imong kaguol. Kay musamot ang atong problema kung mabughat ka pa. Dili ko mabugat pa. Kaya dili pa ko gusto mamatay.
Gusto lang kong masayod sa batuod. Huwag ko buto sa inyong giingon nga. Nabalik na si Junis. Moino, gusto ka magyud ka nga masayod sa tinuod. Sige, ikaw ang mahibaw. Apan anak, lalaki ka. Nahibaw kong ligon ka. Ug dili magpada sa mga kasakit nga midangat kaninyong managtiayon. Oh, tinuod nga wa pamabalik si Junis. Apan naglihok ang mga kapulisan aron makuha pagbalik ang imong asawa gikan sa mga taong kriminal. Huwag ka magkaluluwi sa kong asawa. Junis. Sweetheart. Usbon ko anak, ayaw palapis imong kaguol. Way hunong ang tanan sa pagampo aron makita pagbalik ang imong asawa. Hapon na. Huwag sa di madugay. Mutikyop na ang kangingit. Sige. Dini ka lang. Kaya balikon ko itong mga patay nga lawas sa kumakauban. Huwag ipaanod ko sa sapa. Di man sa mahimo nga pasagdan to sila dito nga madugta. Kaya kung mabaho, tingalig mo abot din ang baho. Mayon taog doon na tay bara og pala. Kaya magkaot na lang ko sa yuta. Aron ato silang ilubong. Sige dini ka lang. Ayaw ko biya din Mahadlo ko din Basig dunay mga bitin. Di mahimo. Basin dunay pulis nga kalit lang mubutho. Aso na kung i-hostage ta kapag balik aron makalikay nila. Mas maayo nang ako ra. Aruwi sa gabal ang pag-ipsot ko kung magkinaon sa magani. Sige. Lagi ko. Dili ko. Ayaw kong biya din Mahadlo ko. Bida kini moy. Mahadlo ka man Unya atong dihay usang gabi kursulada kay kang muikyas. Nagkasamad-samad lang gani ng tuhod mo sa pagsigi og kadagma. Bida ba ya? Sige, dali na. Kuyog lang nako. Tara. Na, giano lang patay nga lawas ni Baldo. Sira mo na usab ang akong guyuron ug paanot sa sapa. Salamat. Siya na ka nang nibalik na Mahadlo ko magtadawi ning patay. Maayo na kinunta nga magkaikiyas ko. Pero mahadlok naman noon ko. Ngulngul pa usab ni mga pangusapong tuhod. Salamat Abi ko ba og musibat ka na sab. Sa pagkakaroon wa pa. Apan ayaw ka pala ka. May hikayo na nga mo ikyas gi kog gikan nimo. Kay wa ko'y ugma nga mapaabot kung magsige ko og kuyok nimo. Ay napagpunag tabi dia. Dini ka lang. Kikinisab si Ramon ang guyuro na ko paingon sa sapa. O alsahon ko lang ni siya Kaya madaog ko rin din Kamay man Dini ka lang Ubalik ako. Makuyog na lang ko. Makuyog ko ni mo Tiga ni harapa. Dunay gamay nga bitin nga ako nakita nga may agi. Basin sa sunod, dako na ang muduol. Kuyog na lang ko ni mo. Ito naano na sad ang patay nga lawas ni Ramon. Pasaylo ako ninyo, Baldo, Ramon. Apan kundi pa mo nga mga yawan uno gunang una. Di ko unta ka mo mahinaykan. Oh, uy, unsa ka nang nasa unahan? Mga taong uniformado. Mga pulis. Aray! Hilo ka! Dali! Musuot at daling dapita! Dali!
Huwag ginigyapon sila yung hunong sa pagsuhid ining dapita. Pandi ko magpadakot kanila. Pagbalik. Dili! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!